Greetings from Dipolog City. This is your friend Lou Amor and welcome to your friendly channel, LV Amor Cares. So, without further ado, mudiretso kita. Magisgot no sab kita bahin sa kabuhi related nga mga symptoms bitaw nga pare-pareho sa kabuhi pero actually dili siya kabuhi no. So, namang gud daghan ni ana nga mga balatian nga related ni anang kabuhi usab. So, acid reflux is acid reflux no, pero dunay mga pipila ka mga disease nga pare-pareho gid og symptoms kana bitong panington kag duro, dayon murag luod, murag kag kasukaon, dayon ang acid mura siya musaka, dayon masigi tag panugab no. Usa sa mga symptoms niya na nga pare-pareho sa kabuhi mao kanang daot bitaw nga mata. So tingali tungod sa sige na tong basa sa mga libro kung book lover kita, naagyoy puruhan nga madaot ang atong mata labi na kon iabuso ginatog tinuod no. Gani ang ilang recommendation or suggestion is 20-20 no. 20 minutes kang magtutok, 20 minutes pud ka nga mo tan-aw sa gawas no aron dili maglain ang atong mata. So usually niini nga kapanahunan nato sa modern times kanibang digital age, madaot ang atong mata kung magsubra kitag tutok sa gadget no, gadget labi na lang uban diha nga bibo kaayo og facebooking ka gikan pa pag mata mag Facebook na dayon muundang lag pamahaw Facebook naman, paniud to Facebook naman, o dili ba computer no, sa computer or sa Instagram, sa unsa pa nang uban diha nga mga applications no, sa labi na gini ang gauna gyud kana man yung Facebook no, sa social media. So ingon ni ana madaot dayon ang mata labi na ni anang mga games, magsigig tanaw ng games tutok og sige-sigihon na to na ang atong mata mo surrender gyud no. So mubati na din kitag maglain imong mata, mura kag nahubog, mura kag kasukaon, mura kag luod no, mingon kag di man po ko buntis ngano po ni siya. So ang atong sunbaron ni anak mao ang mata. Tuo lang mo because mo ginay ako ada yung bati-bation no kanang mata. So mao kana kay bawo kay ko ni anak because nagsugod ko og wear og eyeglass murag 11 years old ko or grade 5, 11 years old. So mao kana no mo nang kibalo kay ko sa iyang routine ni anak kun madaot na ang atong mata. So lately manggod doon ako'y friend gang yang gibati murag luod, mura siya kasukaon pero dili makasuka, labad ang ulo dayon siging panugab no, dahil maglain ang iyang tiyan mura og dunay butterfly sulod sa iyang tiyan no. So ako siyang giingnan nga tingali kon nasubraan ra ang imong mata no, na overused kanang naang magsigig tan-aw, tindog ko, magsigig tan-aw sa mga gadget no, ingon ni ana no. So tuod man ako siyang giingnan nga undangi sa kuno nang pagtan-aw nimo gadget bisan og 1 week lang maulian lagi na no. So mao man guna dayon ang tendency kon magsigig kuan ang atong mata, magsigita og hago no, magtanaw-tanaw ni ana labi na ng mga gaming kuan applications no. So mao ta ko nga mao kadto nga after 1 week naulian gid siya no, naulian gid siya. So munay akong kuan dihang akong advice usab nga dili na to iabuso nga itong mata labi na ng mga gadget nga nabitaw ilang kuan nga AMOLED, labi na ng AMOLED sulaw kay na siya sa mata gayon, labi nag i full swing pud ang kana bitang settings niya, kana bitang iyang brightness no. Dapat i-minimize lang gina siya no, kanang medyo ngit dayon as much as possible kanang ato abitang mga settings ato nang i-dark mode aron dili kaayo siya sulaw sa mata. Kay kun ato gong i-default katong default niya kalagmitan kanang puti ra bitaw sulaw kay na siya. So whereas kun i night mode okay ra kayo, dili ra siya irritating or dili ra siya makadaot sa mata no. So
ingon ana ang akong ika-advise, and then dili pud ta magsigig atubang ni anang gadget, no. Bali murag kung 20 minutes lang or 20 to 1 hour lang, din after ana mutindog gyud, mutan-aw sa gawas, mutan-aw sa mga green plants, no, aron ang atong mata murag medyo ma-refresh, no. Mao kanay tambang sa mga optometrist, mga ophthalmologist nga kinahanglan nga i-minimize ang paggamit sa computer, sa gadget, sa uban pa nga mga technology, no. So daghan da yung mingunog. Unya, how about sa akong work nga IT man ko, sige nga tubang og computer. So ang ilang gikuan nga 1 hour lang gyud. After that mo rest gyud ta. Ipahulay ginang mata nato, no. Kay pait kay nang mata ug mooy magdaot gyud ang mata, lain gyud kaayo. Kanang mo throw up ta dayon dili kita kabakod. Doon ako igagaw nga natingala lang siya nga nung di siya kabakod, agi di siyang mata, no. Na dako ang grado siyang mata. So mo kadto nga nagpa-check siya sa optometrist ug nahibaw-an nga ang grado siyang mata perting taasa, no. So mao kanang akong ika-share karon niining ato ang tulumanon sa ato ang LV Amor Cares. Ako ning i-share because I care a lot, no. Labi na sa ingon ni ana. Murag tagi kamo ni mga kabuhi like symptoms. Actually dili kabuhi kundi mura-mura lang siya. Mura bag iyang imimik ang kabuhi, no. Ang acid reflux iyang imimik. So og masolve na siya, mawala na sad ang mga symptoms, no. So ang maayo ni ana madto kitag optometrist ato ipa-check ang atong mata kung wala ba madaot, or better yet atong i-rest, no. Rest for 1 week, for 2 weeks kay maulian ra gyud pud na siya. Dili lang pud ta mo dali-dali adto sa optometrist kay masugdan tag antipara dito nya, all the while na ulian ra di ay di na pud mao ang grado, no. So ato lang na siyang ipahulay 1 week or 2 weeks nga walay gadget, no. Sayod ko nga kanang uban mingundig bahala bahala na og walay unsa ba na, walay suga basta kay naalay internet, no. So meaning ang gadget gyud, ang computers or ang desktop or whatever ang tingalan anak mga tab, labi nagsigihan natong tan-aw makadaot din na siya, no. So i-dark mode lang sa settings, and then 1 hour sa buntag, 1 hour sa hapon kadtong dili gyud mga IT katubang wala kana bang dili gyud ila ang job description kana mag-atubang og computer, kanang labi na tong wala lang magtrabaho na ana sa balay, i-minimize, no. 1 hour sa buntag, 1 hour sa hapon maunay gitambag sa optometrist kanako, no, aron dili magasto, dili mahago ang mata, no. So mao lang kana ang atong sharing karon kung mahimo ipa-check ang mata aron mahibaw-an nato, no, aron masulbad ang problema kay dili gyud lalim ng maglain ang mata kay murag maabirya gyud ta tanan, no. Lami lang siging ikatulog, no, di na taganahan mo work kay murag tag mag ana-ana bitaw, murag tag hubog, no, murag tag unsa na diha, murag tag sa kay barko feeling nato, no. Pero actually dili kana siya kabuhi, dili kana siya acid reflux, kun dili gimimik lang ang unsa ni ang symptoms sa acid reflux. So dili lang kay matara, daghan pa kayo ang mga disease ato na nang hinay-nayon og share kaninyo kung unsa kaayo ang mga related nga mga disease sa acid reflux, no. Actually dili gyud siya acid reflux. So mao lang kana. Until here, have a good and godly day, everyone. And if you like the content of this channel, feel free to click the word subscribe and the bell button, and please like. So unsay inyong mga suggestion nga atong i-discuss diri nga topic, isulat lang sa comment section below this video, no. So ganahan kay ko nga makig-engage gyud ninyo mga palangga nako nga mga viewers, no. So kung unsa inyong gusto nga topic inaana. By the way, I am not a doctor, sa akong gibalik-balik disclaimer, I am not a doctor or in any medical field, medical profession, no. Pero I am a retired librarian in which ang akong expertise kanang gawas sa magkatalog o classify og libro, research, no. Research. I do some research work
no, ingon ana. Muna nga medyo maka-istorya-istorya ra po ko a little of everything, no. So this is your nanay, 36 years day ko nga librarian, licensed librarian. No, so atong ato nang ko ano nga licensed librarian ko, no. Dili ko doktor, no, pero experience-wise, experiensyado ko. Kabuhi, kay bawo ko ikaw ng kabuhi, like I know the back of my hand, no? So, unsa pa diha kanang mata, samot, kaila kay ko ana, no? Mga vertigo, no? Ingon ni ana, because, ana, natawo ta nga ingon ani. So, mulang kadto, please remember, walk with faith, not by sight. Without faith, we can never please Him. Faith, muna siya ang ato ang passport or guarantee to heaven. Of course, with repentance and transformation. Dili na lang kay basta-basta lang po ingon nga, oy, doon ako'y faith, hintuo ko, pero wala tang ma-transform, no? So, have a good and godly day. Again, hantod sa sunod for another kabuhi-like disease, no? Nga related sa kabuhi pero dili gid siya acid reflux. Bye for now. Salamat kaayo mga palangga sa inyong pagpaminaw og I hope nga i-continue ninyo og paminaw ang ato ang channel, no? Salamat kaayo. Have a good and godly day everyone, no? So hangtod sa sunod. Love you all guys. Bye-bye.